Pagkatiman akong patag sa mga yuta nga wa nako matiwas og trabaho kaniadto kay nagsige mag-uwan karon nagtanom na pud ko og talisay og salamat na lang sa akong pamangkin sa anak sa akong kuya nga gitagaan ko og tanom nga talisay. Salamat anak Indoy og Inday Bia sa inyong gihatag nga talisay nga ako itanom sa among nataran sa ato nga kay nindot baya ng talisay kay kaning kung mudako siya mura gyud siya payong o makasilong jud og kaniadto nakainomdom ko kaniadto nga may nagbutang og payag gibutangan nila og gisig kadaplin og lingkuranan kay nindot kaayo na ang talisay kay mura na siya payong unya karon nagtanom nako kay kitagaan man ko sa akong og mangkon sa akong pamangkin sa anak ni Kuya Dodoy og talisay salamat nak Indoy og Inday Bia unya ako nang gitanom na ako mayon tag mabuhi siya di siya mamatay kay na dako na ba yan ang tanong baya nga ni Ate Lisil daghan kayo salamat Ate Lisil kay gikuha siguro ng Indoy ni nag-Indoy dito sa Luyo salamat Ate nga wa ka masuko pagkakita nimo nga kaning akong gitanong kay gihatag man na sa ako ni nag-Indoy daghan salamat sa inyo og may talisay na jud sa tanong nga talisay nga among nataran kay nindot kaayo ni kay mura naibog ko sa may banda sabay ni sa akong pagmangton sa anak ni Kuya Dudoy nga kaning kanindot si ang talisay nga murag nagpayo nga nagsilong jud na kay kana mo natara na perpidyong inita manang nangandoy jud ko mayo na lang kay ning offer ko ming sulti ko sa akong pamangkin nga kanindot untag may talisay pareha sa inyo o kay kanang aron manindot ni akong nasa among nataran kay kaning nindot kay talisay kay mura ni siya payo kay bisag pulungan siya mutaa siya pulungan siya nindot kayo siya tanawon karon na natanong na nako maayo untag mabuhi ni siya o mo na siya na kay mayo na lang dili kayo ini tug akong alagaon among dila og duha ko na ko katoy-toy sa gawas nagbantay ako gyud na iban-uban perminti kung naa ako sa nataran maglimpyo kay magsige aw-aw magsige panawa kung mao na ang akong talisay nga gitanom salamat